Uban sa mga balita sa Sari 47. Presyo sa produktong petrolyo muubos sa sunod semana. 3,000 ka mga bakanting trabaho nagpaabot sa ipay gayong local and overseas jobs fair sa Kapitolyo. Lungsod sa Dumanhog, mitanyag og 100,000 pesos sa makatudlo kung kinsa ang responsable sa pagpangawat. Pagpanulis patay sa usa ka minor de edad, giulagway sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo nga sulbad na. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabales. Kini ang Sari 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, gipahibaw sa Department of Energy nga magpatuman unya og laing rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa sunod nga semana. Matud ni Energy Assistant Director Rodila Romero nga kini tungod sa kapin sa 3 pesos nga pagkunhod sa presyo sa imported nga diesel o kerosene samtang adunay piso sa matag litro base sa tulo ka adlaw nga trading sa world market. Kuno galing mahinayon kini mao ang ikaunom na nga semana nga dunay rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo ug mga adlaw mahibaw-an na pila ang ipatuman nga pag-us-us sa presyo sa produktong petrolyo dinhi sa nasod. Dili luwas imnon ang tubig ulan sa bisan asang suok sa kalibutan. Matod sa mga scientists sa Stockholm University nga kini tungod kay kontaminado sa taas nga level sa makahilo nga chemical ang uwan. Kini partikular ang perfluoroalkyl and polyfluoroalkyl substance o PFAS nga makita sa ulan. Nailhan usab kini nga forever chemicals tungod sa kadugay niini mawala. Ang maong matang sa chemical unang makita sa packaging, shampoo o makeup nga nipasad na sa bisan asang dapit hangtod sa tubig ug hangin. Sa laing pagtuon, ang exposure sa chemical mahimo usab nga problema sa fertility, pagtubo sa mga bata, pagkatambok, cancer sa prostate, bato ug testicular ug pagsaka sa kolesterol. Padayon ang pagpaningkamot sa local school board sa siyudad sa Sugbo nga mapaayo ang mga nangagubang tunghaan nga naapektuhan sa bagyong Odette niadtong Disyembre 16 sa miaging tuig. Matod ni local school board head Melissa de la Cruz nga sa 5,153 ka mga classroom sa siyudad, adunay 4,488 ang maggamit na sa pag-abli sa klase karong Agosto 22. Kini nagpasabot nga 665 na lang ka mga lawak saringan ang gikinahanglan nga ayuhon. Giklaro ni De La Cruz nga ang classroom nga wa pa naayo nahimutang sa mga tag-as nga mga estruktura. Hinoon, gitataw ni ini nga dunay gihatag ang uluhang buhatan sa Department of Education nga pundo alang sa pag-ayo sa mga eskwelahan. Naningkamot usab ang local school board inguman ang DepEd nga makapakita kung mga ngita o sponsors nga mopaayo sa mga dagkong struktura sa mga tunghaan. Mga tinun-an nga nagpa-enroll sa syudad sa Mandaue niabot na og 63,000. Gibanabanang moabot sa 70 ngadto 80,000 ang enrollment sa Mandaue karon nga school year. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino.
Sa dato sa Department of Education sa siyudad sa Mandawi, anaa na sa 63,000 ka mga tinunan ang nagpa-enroll sa nagkadaiyang mga tunghaan sa dakbayan. Sigon ni Doktora Nympha Bongo, DepEd Mandawi Superintendent, nga gilaumang moabot sa 70 ngadto 80,000 ang enrollment sa Mandawi karon nga school year. Sa miaging school year, adunay 70,000 ka mga tinunan nga nagpa-enroll sa dakbayan. Makahinumduman nga sa labay nga duha ka tuig ni daghan ang enrollees sa Mandawi tungod pipila ka mga tinunan gikan sa private schools ang ni-transfer sa public schools human pipila ka pribadong tunghaan ang nagsira tungod sa pandemya. Mura mo daghan gyud gihapon kay ang uban na affected magyud sila sa pandemic, so kanang di pa gyud sila maka-afford o pa-enroll sa ilang mga anak sa private schools. Ang enrollment ka nagsugod ni aging buwan mulungtad hangtod Agosto 22. Giklaro usab ni Bongo nga wala gikinahanglan nga bakunado ang mga tinunan. Hinuon giabiso niini sa mga ginikanan nga mas maayo nga mabakunahan ang mga bata aron mas maprotektahan batok sa COVID-19. Bakuna kay mo mingle na gunang ilang mga anak with how many learners in the classroom, mga 30. They are motivated kanang they are advised no nga magpabakuna gyud ilahang mga anak. Ang magtutudlo sa DepEd Mandawi, halos tanan ng bakunado batok sa virus. Mary Rose Sagarino, CCTN News. 13 ka mga kanhi drug dependents makadawat og tag 5,000 pesos nga cash grant gikan sa syudad sa Lapu-Lapu. Kini ubos sa Sustainable Livelihood Program sa CSWDO. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Nagkadawat og livelihood grant nga tag 5,000 ka pesos ang 13 ka mga kanhi drug dependent sa syudad sa Lapu-Lapu. Kaganihang buntag, gipahigayon ang ceremonial turnover ceremony nga pinanguluhan sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung close-up nga gitambungan ni Mayor Junard Hong Chan. Ang pangu sa close-up nga si Gary Lau nagkanayon nga sa wala pa gihatag ang cash grant, gipaubos una nila sa drug test ang mga drug dependents. Kini kabahin sa aftercare program alang sa mga drug dependents nga nipaubos sa programa sa CBDRP sa syudad. Nasairan nga sa 13 ka mga drug dependents, 12 kanila ang taga-barangay Suba Basbas nga pulos nipaubos sa community-based drug rehabilitation program. Samtang usa ang taga-barangay Talima nga usa ka person deprived of liberty kon PDL. The city government provides an assistance, the grant of livelihood cash assistance from the City Social Welfare and Development Office in the amount of 5,000 pesos. Prior sa distribution, the CILOSA, our office, conduct first a drug test sa ato ang mga kliyente. The-drug test sila. Una, ihatag ang ilang financial assistance. And that's a surprise sa wak masakabagte. Pilot kami. Samtang duha ka mga drug dependents ang gihire ni Chan isip driver sa mga tricycle nga gigamit sa syudad sa pagkolekta og basura. Matod ni Chan nga kini isip paghatag og higayon sa maong mga drug dependents nga makabaton og trabaho. Ako silang i-hire because they know how to drive motorbike, no? Kinanglan kong driver sa motor. Since kabalungan sila, outright, i-hire na ako sila. Because kinanglanon na to sa ato ang clean and green, no? At itong mga garbage ng mga nahabilin at mga ikuha sa ato mga trucks, dili nila masunod ang mga motorcycle ang nila nga doon ang magiling mag-asa ang ilang gawiling basta magtarong lang sila. So ang amahan sa syudad sa Lapu-Lapu nagtanaw kanila, nagtiman kanila, nagbangga kanila. So dili sila mawagdanan laom kay na ako na mutabang kanila. Nasairan nga ang close-up doon ay sobra sa 600 ka mga plea bargainers nga pulos nagatubang og mga kaso nga may kalambigitan sa ginadiling drogas ngadto sa korte. Patch Anthony Inso, CCTN News. Mosunod, 3,000 ka mga bakanteng trabaho nagpaabot sa ipaygayong local and overseas job fair sa Kapitolyo. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47.
Balik sa ato mga balita, Gobernador Gwendolyn Garcia uyon sa plano sa Mandawi City Government sa pag-recover sa Cebu International Convention Center ngadto sa usa ka government center. Samtang nagpadayon usab ang transaksyon sa Kapitolyo alang sa pagpalit og luna nga maoy matukuran unya sa Capitol replica sa Balamban. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gibutyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga giuyunan nila ang planong pagpabanhaw sa karaang Cebu International Convention Center kon CICC apan gamiton ang maong nagubang edipisyo isip Government Center sa Dakbayan sa Mandawi nga may plano ubos sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Matuti Garcia nga nagpadala na kini og suwat ngadto sa Commission on Audit ug mihangyo nga subayon pagbalik ang nimong proseso sa pagbaligya sa CICC ngadto na sa Dakbayan. Kung may numduman, kisitahan sa COA ang Kapitolyo tungod sa pagbaligya sa CICC ngadto sa Mandawi City Government niadtong 2018 sa presyo nga 300 million pesos apan kuwang sa public bidding og COA approval. Nahitabo ang mga transaksyon kaniadto ubos sa administrasyon ni Junjun Davide. Because it is not the region that will help in the appraisal, it's central office. And I hope that we will soon get a reply from that. At any rate, as I said, we do agree with the plan of the City of Mandawi. Nakita ni Garcia nga haom ang karaang CICC sa tuyo sa Mandawi City Government nga mao ang pagbutang sa mga opisina sa Dakbayan. Samtang gibutyag ni Garcia ang padayon nga transaksyon alang sa pagpalit og luna sa Balamban nga may katukuran sa government center sa probinsya. Plano nilang paliton ang 50 ngadto na sa 100 hectare nga luna diha sa lungsod sa Balamban ug ang porma sa edipisyo usa ka replika sa provincial capital sama na lang diha sa Dakbayan sa Sugbo. Sa higayong mahumana, diha na ibutang ang mga buhatan sa provincial government apil na ang pipila ka mga buhatan sa gobyerno. Maong nagpadayon usab ang ilang panagsabot ngadto sa DPWH7 aron masugdan ang pagpatukod niini. Ilabi na nga gigahinan sila og 200 million pesos gikan sa national government ug adto na sab sila 500 million pesos gikan sa Kapitolyo. Because once I know that we would have purchased a certain, area, property prices will shoot up all around. So I need to purchase it and purchase as much as we would like. Gipanginaot karon ni Garcia nga masugdan ang pagpatukod sa mong government center sa labing daling panahon. Gian Navarro, CCTN News. Ipahigayon sunod semana ang 3-day convergence o strategic planning workshop sa mga miyembro sa League of Cities in the Philippines kon LCP. Magsilbi kining unang kalihukan sa 146 member cities sa LCP human sa pagkapili ni Mayor Michael Rama isip presidente sa Liga. Agosto 16 sugdan ang kalihukan sa Radisson Blu Hotel Cebu ug tukion ang mga plano sa paghiusa sa mga miyembro ug pagpalapad sa vision nga Singapore-like city sa tanang syudad sa Pilipinas. Hisgutan usab ang implementasyon sa Executive Order No. 138 o ang full devolution sa pipila ka function sa national government's executive branches ngadto na sa mga LGUs, epekto sa delivery sa basic government services sa local government units, public-private partnerships kon PPP. Samtang lakip sa mutambong ang mga department heads, chief of staffs ug daghan pa. Mandawi Investment Promotion Tourism Action Center kon MIPAC mulusad sa ikatulo ka tuig sa hashtag nga Choose Mandawi Brand campaign sa sunod semana. Department of Trade and Industry gusto makig-partner sa Mandawi aron sa paghingusog pa sa ilang Buy Local campaign. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ilusad sa Mandawi Investment Promotion Tourism Action Center kon MIPTAC ang ika-3 year sa Choose Mandawi Brand Campaign sunod semana. Matud ni Christian Mark Cabahog, Executive Director sa MIPTAC, nga aduna na sila'y daghang giandam alang sa launching karong Agosto 17. Matud ni Cabahog nga nakita gayud nila ang benepisyo sa paglusad sa Choose Mandawi Brand Campaign ngadto sa mga negosyo nga anaa sa Dakbayan, hilabi na tong nalakip sa Small and Medium Enterprises o SMEs. In terms of the reception coming from the awardees, they've been telling us or they've been sharing stories that through the
through the Tatak Mandawi or the Choose Mandawi grant campaign, you're able to gather more customers or clients, no? Gilusad sa syudad sa Mandawi ang maong kampanya ni atong tuig 2020 aron matabangan ang mga negosyo nga naapektuhan sa COVID-19. Pinaagi sa pagpromote sa ilang mga produkto ug serbisyo, pagpaubos kanila sa mentorship program ug uban pa. Samtang gipahibaw ni Attorney John Edo Ibanez, Chief of Staff ni Mayor Jonas Cortez, nga plano sa Department of Trade and Industry nga makipag-partner sa Mandawi aron sa pagpahingusog sa ilang Buy Local campaign. Kita nila na dili lang compliance ang atong ikuha. Naagin tayo brochures, naagin tayo social media campaign, naagin tayo activity. Kunya, yan na sila na magkipartner sila sa Mandawi City to bring their local, buy local campaign to even greater heights. Kaya nakita nila na dili na mo kinahanglan mo kaya mas nindot mo ninyo ha. We're very happy ba ang DTI mismo naka-appreciate sa ilahang sa atong ibuhat sa Mandawi. They were there to pitch their buy local campaign, pero sugdan masuban naguna na ang Aduna usab ipahigayon nga awarding sa mga tatak Mandawi businesses. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Moabot sa kapin 3,000 ka mga bakanting trabaho ang nagpaabot sa mga aplikante alang sa umaabot nga local and overseas job fair sa Peso Capitol karong Domingo. Nunot niini aduna sila'y gihatag nga tips aron daling ma-hire sa gipangitang trabaho. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gipangandaman sa Public Employment Service Office sa Kapitolyo ang ipahigayon nilang local and overseas job fair karong Domingo, Agosto 14 sa Capitol Social Hall. Moabot na sa 3,409 ka mga job vacancies ang nagpaabot alang sa mga gustong makabaton og trabaho, lokal man o abroad. Matod ni Julius Chua sa Peso Capitol nga may kumpirmar kanila ang 12 ka mga local companies o 7 ka mga recruitment agencies nga may abagan sa pagpangita og trabaho. Gawas nini, himuno sab nga one-stop shop ang ilang job fair tungod kay andam usab nga moabag ang mga government agencies sa pagproseso sa mga pre-employment documents. Mo-serve silang mga services. In kaso madawat ka sa job fair, mulukat ka SSS, mulukat ka og NDI, kanang atong online ba gani, di ba? So diyan sa gawas, mo ato sang buhaton sa job fair. Sa nasayran, mahimong mag-pre-register sa Peso Capitol ang aplikante aron mas mahatagan og prioridad. Apan abli usab kini alang sa mga walk-in applicants gikan sa mga lagyong lugar. Gani naabtan sa news team ning usa ka aplikante gikan sa Minglanilla kinsang nakahigayon una sa pagrehistro alang sa job fair. Maong dako kini og tabang alang kaniya aron makakita og sideline nga trabaho samtang napaabot pa sa board exam sa pagkamagtutudlo sa high school. I am currently looking for a job like a front office or audit staff, like mga nana lang. Mga bakanteng posisyon gikan sa pipila ka mga malls o ubang establishmento ang sagad nga available dinhi sa lokalidad. Samtang daghang mga kahigayunan sa pagtrabaho sa New Zealand, Australia ug ubang nasod sa Asia ug Europa ang nagpaabot alang sa mga buot manarbaho abroad. Maong mitambag si Chua nga kinahanglang pangandaman sa mga aplikante ang ilang mga resume, recent 2x2 pictures ug ang ilang kaugalingon. Kini aron daling makakuha og trabaho sanglit gilauman sa mong job fair ang mga hired on the spot kon HOTS. Yeah, magkala sa itong requirements, ihapsay daan, dili yung kanang bayudita nga, one, kanang resume good. Ba? Para nindo tanahon, para I think, murag madawat na tungod sa imong requirements. Ang mga local and overseas job fair sa Kapitolyo kabahin sa ika-453 nga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Gian Navarro, CCTN News. Pipila ka mga residente nga nagpuyo sa Kinalumsan River mihangyo nga dilion na gubon ang ilang mga panimay ug matod nila nga wa pa sila makadawat og ayuda gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla.
Dunay mga residente sa barangay Mambaling, Kansang Panimay na agituko dool sa Kinalumsan River ug apil sa maapektuhan sa clearing operation ang mihangyo nga dili una gubon ang ilang mga panimay kay matud pa wala sila kadawat og ayuda gikan sa Cebu City Government. Una niini ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo, nagpadayon sa ilang clearing operation sa mga istruktura nga naa dool sa Kinalumsan River aron mabawi na sa syudad ang 3-meter easement. Gani karong adlaw ni patighog man sila sa unahan nga bahin sa sapa dapit sa may Sipadilla nga boundary sa barangay Mambaling ug Dulho Fatima. Dunay mga residente sa lugar ang nakigstorya sa matinugyanan sa Division for the Welfare of the Urban Poor kun DWOP ug mipaabot sa ilang kabalaka nga gubon ang ilang mga panimay apan wala sila'y tabang nga nadawat. Sila si Juliet Bacalso ug Alma Genesis. Pulos matud pa wala makadawat og ayuda gikan sa Cebu City Government ang mipadayag sa ilang kabalaka. Kun asa sila mopuyo og asa ibutang ang kauban nila nga pamilya nga mga persons with disability kung gupo ng ilahang panimay. Andam sila muhawa og muguba sa ilang mga istruktura kung kini mahatagan na sila hinabang aron sa makapangita og kabalhinan og dunay kapatukod nga Pinoy-anan. Nga mo na mong gihangyo sir nga kung gubon man gani kay nga wa man gyud tay mahimo kanang tagan sa tamig ginabang kay para naami ma-start na mo unsa asa may puyo mga abang wagbalay para na ko mamagpapa 75 na edad asam na taon ako na ilabay paano na ako sapa. Jennifer Alviola, Administrative Aide sa DWOP miasoy ang concern sa pipila ka mga residente ilahang ipaabot sa DPWH tungod kay proyekto man kini sa maong ahensya sa gobyerno. Dugang sab ni Alviola ang maong flood control project sa DPWH ni atong tuig 2016 pa kini gisugdan ug sila naabot pag tuig 2019 hinungdan nga samtang ipaabot nila sa DPWH ug sa ilang buhatan ang maong problema. Dili una gubo ng mga panimay sa maong mga mulupyo. Kani nga biyang problema ako sa ning ipabot sa office o sa staff sa DPWH. Ma'am, why ipaabot pa nimo sa DPWH kung sa gubon sila o sa pagkakaroon dili pa sila gubon kay wala man sila nabayri amo sa ning sabutan or meetingan ng Samtang si Konsehal Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure miasoy, kadtong clearing operation nga gisugdan nila pag-adlang Lunes, nahuman na sila dito og karon, paingon na sila sa bukana sa Kinalumsan River nga boundary sa Mambaling ug Dulho Fatima paingon sa South Road Properties. 200 ka mga istruktura nga barangay Dulho Fatima naa sa kapin usa ka gatos ka mga structure owners ang nidawat og hinabang pinansyal. Samtang sa habig sa barangay Mambaling naa sa kapin 300 ka mga structure owners ang apektado sab sa clearing operation ug ipahibaw ni Konsehal Guardo nga nasa kapin 200 ka mga pamilya ang nidawat og hinabang pinansyal. Hinuon kadto mga wala nidawat og financial assistance gipangitaan og relocation site. Gipaniguro sab sa Cebu City Government nga tabangan gihapon sila pinaagi sa hinabang pinansyal o kaha sa temporaryo nila nga kapuy-an. Kani mo ipinakadagan gyud kaayo og mga informal settlers nga nasulod gyud sa 3-meter easement, no? That grabe gyud kayo ang encroachment unya dako masag kayo according sa study sa drainage master plan ang ayan gyud kinahanglan gyud og padak-an gyud maayo ang lapa kay tungod sa dako kayo nga volume nga mosuod diri gikan sa bukid pa. May Padilla, CC10 News. Napili isip presidente sa Philippine Councilors League kon PCL Lapu-Lapu City Chapter si Konsehal John V. De La Serna. Nipili og PCL Chapter Officer sang konseho karong adlaw inabaga ni City DILG Jonah Pino. Napili usab si Konsehal Emilio Galaroza Jr. isip Vice President, Konsehal Annabeth Quizon isip Secretary General ug Konsehal Linda Susan Baring isip Treasurer. Samtang napili isip Auditor si Konsehal Georgine Book, PRO si Konsehal Celestino Aying ug Business Manager si Konsehal Eugene Espedido. Mosunod! Lungsod sa Dumanhog, bitanyag og 100,000 pesos nga reward sa makatudlo kung kinsa ang responsable sa pagbangawat. Pagpanulis patay sa usa ka minor de edad, giulagway sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga sulbad na. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47.
Balik sa ato mga balita, mitanyag og ganting nga 100,000 pesos si Dumanhog Mayor Gungun Hika alang sa makatudlo sa mga nalambigit sa nitabong kawat diha sa ilang lungsod. Niadtong Agosto 8 sa kadlawon gisud sa tulo ka mga wa mailhing tawo ang usa ka panimay sa may sitio Lumboy, Barangay Luwaan. Nakuha sa mga responsable ang cash, ATM card, cellphone gikan sa mao nga panimay. Nagigalayo na ang Dumanhog LGU sa kapulisan alang sa pagsikop sa mga nisgutan nga kawatan. Hinundan nga mibahad si Mayor Hika nga dili sila magduha-duha sa pagsikop sa mga buot muhimo ug kadaot sa ilang lungsod sama na lang sa pagpangawat. Nagagikan ang reward money sa personal nga pundo gikan sa mayor. Human gisangat na ang kasong robbery with homicide batok sa 5 ka mga batan-on nga responsable sa pagtulis ug pagpatay sa usa ka 16 anyos nga tinun-an sa Barangay Bulacau. Gikonsiderar na sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga sulbad na ang maong kaso. Ang kasayuran nihatod ni Arnold Bustamante. Yes, considering nga doon na natin na-apprehend nga tulo ka buok. Gikonsidera na sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga sulbad na ang pagtulis o pagdunggam patay sa 16 anyos nga tinunan ngadto nga Sabado sa gabi dito sa Barangay Bulacau. Human hingpit na nga gisangat ang kasong robbery with homicide batok sa 5 ka mga suspitsado. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga sinihang nadakpan nila ang tulo sa 5 ka mga suspitsado og miangkon nga kauban sila sa krimen. Matawag na kini nga sulbad na. Bisan pa man nga minor de edad ang upat ug usa lang aga sakto na sa pangidaron. Mahimong gihapon sila nga ikiha sa korte. Saglit pulos naman sila 15 anyos pataas nga may gilatid sa balaod sa Pilipinas. Kadto lamang nagpangidaron og 15 paubos ang dili mamahimong ikiha bisan pa man kung siya ang naghimo sa krimen. Saglit wala man say liability niini sigon sa batakang balaod. Ang exempted lang sa criminal liability katulang nag-edad og 15 anyos paubos. So kanang ato ang gifailan og at large nga minor, so more than naman siya og 15 anyos. Giklaro hinon ni Parilla nga mamahimo pang ipadayon ng manhunt operation sa magsuon nga pulos minor de edad. Bisan pa man nga nasangat na ang kaso sa piskalya. Gituuhan nga napakini sa Bulacau o sa mga silingang barangay nagtago sa panimay sa mga higala niini. Sa gitula naman kini ginikanan nga nagatiman sa mga magsuon. Madahman gyapon na to. Mariskyo gyapon na to kay nagpadayon man ang ato ang pagpangita, no? So ato sang giyawhag sa prosecutor nga mapadali aron masulba dayon ni aron na madakpa nato ni ang tanan nga suspect. So bisan pa og wa pa madakpi ang duha magpadayon na ang kaso sa hearing sa Gitahasan ni Parilla ang Inayawan Police Station nga panidaan ang mga dapit nga mamahimong gitaguan sa magsuon dugan sa awhag sa mga higala niini nga may mitago kanila nga itahan na lang kini sa kapulisan aron manubag sa salaod nga ilang nahimo. Arnold Bustamante, CCTV News. Halos modoble ang na-rescue sa mga minors nga sa kapulisan dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Atol sa kaduhang adlaw nga pagbalik sa pagpatuman sa Uplan, Bulabog. Gisugdan sa pagpatuman ang curfew gikan sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Moabot ngadto sa 68 ka mga minor de edad ang na-rescue sa Cebu City Police Office uban sa mga barangay officials sa 14 kadawhang adlaw nga pagbalik na sa Uplan, Bulabog aron mopatuman sa ordinansa sa curfew sa dakbayan. Mas daghan kini tandi sa 34 nga na-rescue si Meging tungang gabi. Sanglit nagsugod sila silang operation alas 10 na ang takna sa gabi nga mao'y nalatid sa ordinansa sa curfew netong 2020 nga gipermahan sa kanhi mitaliwan nga Mayor Edgardo Labella. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga magpadayon na nila binanga ilang nabantayan nga nagkadaghan ang mga minor de edad ang maggawa sa napanimay panahon sa kagabion. Ilaw sa mga gisiguro nga dili na masubli pa ang nahitabo sa 16 anyos nga tinunan nga gituli sa ginunggam patay sa grupo sa mga batanon sa Barangay Bulacau netong Sabado sa gabi. Yes, kay ato na ni abag na ni sadsato ang mga barangay tanod and barangay officials nga mi-cooperate sa to ang hangyo nga magpatabang ta og implementar sa to ang curfew ordinance. So continue na ni sir? Yes, continue na ni. So dili na nato ni biyaan aron sa pagsiguro nga wala na tay samang hitabo
nga pareho atong Sabado. Ang Abiliana Police Station ang labing daghan nga na-rescue nga mga batanon nga naabtan sa laom na nga gabi sa Mango Avenue nga kasagaran kanila nangitag pagkaon og nagstambay lang sa kilid sa karsada. Dugang ni Parilya nga daghang mga libod suroy nga naalang nangatulog sa asiras ang ilang giapil sa pag-rescue nga gi-turn over usab nila sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo. Usually kining mga mangita og pagkaon nga walay mga naglibod suroy lang, walay mga ginikanan nga nana mga tulog diha sa asiras. So muni siya ang kasagaran nato nga ma-rescue. So walay nagbantay nga mga ginikanan. Wala sila makasugat og problema sa mga sulunong bahin sa kabaranggayan nga walay mga kalingawan, sanglit sa iyo nga mga tulog ang mga bata. Apan usa siyang mando sa mga police station ang pagsusi sa mga internet cafe, inigabot na sa alas 10 gabi kung aduna pa bay mga bata nga nagduwag computer aron papaulion kini sa lang panimay o baka i-turn over sa barangay. Yes, ato na nang gipa-appeal karon no. So tanang mga internet or establishment nga 24 hours ato nang gipasulod kung nabay mga minor. Dako ang posibilidad nga budaghan pa ang ma-rescue nga mga minor de edad sa kapulisan. Inig weekend sanglit daghan ang manggawas aron maglingaw-lingaw sa mga imnanan. Arnold Bustamante, CCTV News. Kumani pahibaw sa anghel kang Maria, nagikahimutan siya sa Ginoo, ug siya magmabdos sa anak sa Dios. Wa siya makatingog ug napuro siya sa kadlok ng kabalaka. Ang kalibog mo'y naghari diha siyang una-una. Ngano mingon man ang anghel, nagikahimutan siya sa Ginoo. Nga kung siya magmabdos, magatubang man siya ug dakong kawawan kay kaslunon man siya kang Jose. Hinuon kini mga pulong ang migawas sa iyang baba, sulugon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Iyang gidawat ang maong takas nga mahimong inahan ni Jesus. Ang atong manunubos ang bugtong anak sa amahan nga mo'y miluwas kanatong tanan gikan sa sala. Nasayod si Maria na sa iyang pagdawat ini dili siya pasagdan sa Ginoo. Ang iyang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo mo'y tinugdanan sa iyang kusog, kalam ug paglaom. Mga igsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalias, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.